Sa 37, balik ka. 27. Apan ang gibanhaw sa Dios wala madunot. Busa mga igsuon ko ang namong masayod nga pinaagi kang Hesus giwali kaninyo ang pasaylo sa mga sala. Nanglan mibalo kamo nga ang tanan nga nagtuo kaniya maluwas sa tanang mga sala butang nga dili mahimo sa balaod ni Moises. Sa ito ba, ibanaw sa Diyos. Litra po litra yun. Di ba? Banhaw. Ibanaw sa Diyos, nagyo sa buhat 13, 36, adun sa 37. Perting nindota, Brad, dan nga, ang Juan, kining ang Diyos, ang lawas nga dili madunot, ang kang Kristo, kay espirituhano man na. 15, basa. Oh. 1 Corinto. Brad Empleo Ricky, ato recognize si Brad Ilyong, Brad. Sige. Oh, 1 Corinto. 1 Corinto 15, 17. Ug kun wala mabanawa si Kristo, kawang lamang ang inyong pagtuo ug makasasala gihapon kamo. Sa ito pa, ang pagkabanhaw, gamit kayo. Kung namatay ang Diyos, kinsa may mabanhaw, sa lawas ni Kristo, namatay ang Diyos. Iba, imong gibasa, brada, nga sa buhat 36, abuhat 13, by 36, 37 nga, gibanhaw siya sa Diyos. Perting klaruha. Say na. Ug dili mamatay. Una nga, so muna nga, ang Diyos mamatay, sa kani Brad Makumangyaw, sa kakarinal, yang gisin sa messenger nga, matubas karinal, ang Diyos dili mamatay. So, kini mga puntuha gud nga, wala ka po 3 days. Sa, di ba? Tulo na kadlaw, ah. Pila kadlaw? Matod basuban nga, wa magkabutulo kadlaw ang pagkabanhaw ni Kristo kay Biyernes, Sabado, Domingo. Kadlawon man. Sa to pa day, wa ka butulo kadlaw. Saan man nato na pag-reconcile mga kaigsunan nga si Kristo duha ra makapin na banhaw. So daghang Katoliko nga di magkatubag na mga kaigsunan nga may tungod ana. So atong tubagan na may tungod sa 3 days nga gipahayag sa simbahan. Mismo ang Catechism of the Catholic Church may pahayag yun nga tulog yun ka adlaw, Brad. Dan atong tanawon ang Catechism of the Catholic Church dire sa ang libro sa simbahan kay ingon man dire sa simbahan Katoliko Romano nga libro samne sa basihanan nato kay manudlo ta sayo mahibaw na to hinuod gyud nila gitudlo kay kining sisisi mo ni makabunggo sa ubang mga Katoliko nga nagtudlo og hadlok ka yadre sa Catechism of the Catholic Church paragraph 2:1-2. On the third day he rose from the dead. Christ is risen from the dead. Dying, he conquered death. To the dead, he has given life. Sa ito pa mga kaigsunan, nga the resurrection of Jesus is the crowning truth for faith in Christ, a faith believed and lived as central truth by the first Christian community. So manin sa mga punto mga kaigsunan nga ang kining sa tulo ka adlaw rose from the dead si Kristo. 3 days yun. Kumingon ang uban nga wa kabot og tulo kay kadlawon man samar gud nga aduna kay saking ba natundan ba da hatagang kanako
o saging duha imong gikaon, di ba? Nya kun ano kung sa tulo na o duha? Tulo. Nya imong gikaon tunga raman. Duha tunga na. Nya sa tabawa ka mo tulo. Duha tunga. Pero sa Pilipino ng pangununa, Philippine mind. Pero sa Jewish mind, part of the day is considered whole day. Muna third day gina. Bisa gamay imong na kambit sa adlong Domingo, kadlawon, consider na whole day na siya. Muna Biyernes, Sabado, Domingo. Ya, usa ka kuan. Tulog yun. Heroes from the dead. Muna nga, ingon ta nga, namatay ang Diyos, isag pang apostles grade, wa mag-mention yan. So, muna itong kuan na, sugaton ko pagkapanahon ni Cristo kasumaran, pero kausara man ito po, balik-balik na sa iglesia at lugar manan. Brad Iman, ipinado, Brad Brigido Ornesa, niya, salamatan itong mga speaker kagahapon sa CCTN, UYHP, si Brad Fernandez, Brad Adam, Brad Chikio, ako si EYD po, si Sister P, si Atty. Ropil, sa CCTN o UYHP, sa DYER, sa Island Radio, DYR, Island Radio, FM, si Brad Sim, usa sa mga komentarista po, Roger Sumapranca, ang mga speaker nag-intro dito usap si Brad Aramines, ang angkurman sa DYRF. Ang unang pulong si Brad DYD nga nag-iskot bitaw ko may tungod sa ini mga pagtulunan, mga ubang mga kalibutanong butang. So atong gi-touch ang uban nga may tungod anang nanudlok sayo. O ato nang kinang ikupisal nas pare. Nya si kadua si Dixie o ikatulo si IDL Arnel Lerosa o si Kwan kining GQ ang hari sa Sumay. Ang ikalima si Chris Arkay, ang Jane sa Bohol. May paghanay po niya. Niyang ikaunom si Kent Cabiro o ang ikapito si Rogelio Comanero sa Algao. Yung Brad Jerome ang panapos mga kigsunan. Kunya, nindo to sa DYR, sa Island FM 92.7. Sa ito recognize si Atty. Diaz, si Biopod, sani sa malamon nga abogado, idol ni Genesis Roseler Bukog. So ni Fat Bukog, nakita Ms. Dewitt speaking day gapon. O itong amigo. Kunya, sa mga kuhan nga, kining sa mga atong hinumdom sa mga tao nga base sa balang sulatan nga kitang tao lumalabay rin kalibutan may mabanhaw ta si Kristo na banhaw si Kristo mubalik si Kristo namatay si Kristo na banhaw si Kristo mubalik wa pa ta masayo kanang sa mubalik so wag yung mugamit ang Iglesia Katolika Romana ang Diyos sa matay niya ang Diyos sa banhaw ang Diyos mobalik kay dili ka na haom kita baga santos nga misa nga makahimo gamit sa dili kay dili ka na haom dili appropriate ang paggamit niya na mura ra guna og guanggod kining for example mingon ka nga dire parokyam kini sa kining sa Nicolas mingon ka sa opisina nga pamisa ko sa espiritu. Di ba katawaan na? Pamisa ko sa espiritu. Dili haom ba? Kinang pamisa ko sa kalag. O kalag yun. Pero sa teaching sa simbahan, kanang katapusang pulong ni Kristo nga sa Lucas 23:46, ingon nga, Amahan, itugyan kong akong kalag. Yung uban nga bersyon nga Biblia, Amahan, itugyan kong akong espiritu. Kay hisgot ang espiritu, sana ka immaterial being na siya. Kalag immaterial being. Muna nga, dili haom ba? So, dili mahaom ang mugamit ang Diyos sa matay, ang Diyos, nabanaw ang Diyos mubalik. Kung dili, Christ yun. Kaya may hisgot ang Christ, understood na automatic, both human and divine. So, Christ death on the cross. Mingon sila nga, divine died in his human nature. Otherwise, sa divine person ka natay. Mingon sila, wa pa kina mahuman day brother wedi. Dili man na mahuman kay sa pila pa ka Santo ni Labay. Balik-balik. Ngano man?
kini din mga prosante na nudlo dek doktrina nga sayo san gutlo dis kalibutana. Muna nga ining ang tinuod nga itong itudlo kay manudlo tak sayop sayang-sayang lang kita yun. Dili mabot ang ilang ano na sa kuan kining hanay nga itudlo sa simbahan Katoliko Romano.